Mayong gabi sa tanang tigpaminawan sa Marbais Channel ug sa tanan nga nakasuporta niini. Ingon man sa mga magbasa unya nining akong kaagi. Tawagalan ko sa pangalan Jeannie, 25 years old. Kini nga akong kaagi nga akong i-share karon kabahin kini sa akong tinuod nga kaagi gyud. Nga maingon kong dili na ko malimtan bisan pa man sa kadugay na sa panahon nga nahitabo kini. Sugdo na ko kini sa dihang nag-edad pa lang ko og 17 anyos. Aduna ako'y nauyab nga tauguon lang nato sa pangalan Lando. Si Lando usa ka construction worker. Samtang nag-eskwela ko sa college niadtong panahona. Ug tungod kay scholar man ko sa among giskwelahan, wala kayo nako entertain ang iyang pagpanguyab nako. Matagpanguyab niya ako siyang ididma. Tungod kay nagtabon man ko sa akong grado. Basin unya og mapabayan ako ang akong grado kung moatubang ko og uyab-uyab. Sa kadugay nga nanguyab nako si Lando, amat-amat nga nahulog ang akong pagbati niya. Ug ambot ba nga nung grabe man gyud ang akong bationg kasilag niya sa permero. Kana ganing masuko ka nga murag dili gyud nimo siya gustong makita. Apan sa kadugay nga sige siya pagungulit nako, mas nga nahulog pa man ang akong pagbati ngadto niya. Jeannie, manlaag ta. Matod pa ni Lando nga naka-smile nga misugat nako sa dihang wala may klase sa first subject. Asa naman sa tamang laag? Tubag pa nako. Basta lang na ako'y paliton kaya ako gining ihatag nimo. Ako siyang giubanan. Seryoso baya si Lando? Bisan pa man nga murag, paminaw nako kulit siya nga ikaatupang. Apan kung masuito na nimo ang iyang batasan, labi na gyud kung magkuyog mo, makaingon gyud ka nga, dili siya usa ka construction worker kung dili, usa siya kaadunahan kumang lihok-lihok. Nanglakaw mi padong sa usa ka mall. Tiyaw mo na, usa ka construction worker ang nanguyab nako. Apan, kaya pa niya nga dadun ko sa usa ka mall. Sa mall nga kung diin dito minanglaag, naa siya'y gipalit. Apan wa niya kini gipakita nako. Iya kining gitago kay kuno mas nindot gyud nga adto mi sa usa ka lugar nga memorable daw para namo. Kay kung ari kuno niya ihatag sa daghang tao, murag bati kuno. Mas nindot gyud kuno nga ako og siya ra kuno ang makahibalo kung unsa gyud ang akong reaksyon kung madawat na ako ang regalo nga iyang ihatag. Unsa gyud kanay mong regalo? Matod ko pa. Basta lang good. Ayaw lang kong balibad, kaya ako bitaw ning ihatag yun nimo. Nanglakaw mi, o nangadto mi sa daplin sa baybayon nga kung diin dool ra sa akong gipuy-an. Kay dili man gid ko ganahan nga mangadto pa miglayo
gikan nga ng laag mi. Kay basig asa pa lang ko niya dadon. Jenny, abi nimo. Bisan tinuod ing ani lang akong trabaho. Pero mapasalig na ko nimo. Nga, kung imugid kong hatagag panahon, nga magkakita, ug makigminyo ka na ako, buhaton ko gid ang tanan, aron mapa-eskwela ka lang. Matod pa niya nga, nagunit sa akong kamot niya itong tungura, samtang diha mi sa daplin sa baybayon. Grabiha ko di ay. Ingon anak gidayon ang imong huna-huna. Uy, kay kung ako maghigugma, dili na ko gusto nga magantos ang akong gimahal sa akong kiliran. Bisan imposible nga akong buhaton gid ako. Lamang mapamatuod lang nako nga mahal kaayo ti ka. Matod pa niya ni atong higayuna, DGA. Sabay taod sa singsing sa akong kamot. Na, kakulbaan ning imong gihatag lando, oy. Sama ni? Magpropose na ka og kasal? Wala para ba ko nakahuman og eskwela? Dili manggod. Ako lang ning gihatag nimo. Kay punpuhon og asa ka maadto. Hinumdumi lang ko. Kay nakahibalo man gyud ko nga kung makahuman na kag eskwela, maadto naman gyud kag layong dapit. Hinumdumi lang nga naa paghihapoy lando nga nagpaabot sa imong pagbalik. Bisan unsa kado kay andam ko maghuwat. Kabuuta sa ang imong mga pangandoy. Apan ayaw lang ko kalimti. Kay anaara ko diri nga naghulat nimo. Anaara ko diri nga naghigugma ug magpaabot kung kanos aka mo balik. Grabe kabalak nun kayo ang pulong ni Lando ni atong higayuna, DGA. Mauto nga dito nagsugod nga murag ni anam-anam ug kahulog ang akong pagbati niya. Pero wala gihapon ni siya nako gisugot kay dili man ko ganahan nga adunay makababag sa akong pagtuon. Kay dili man ko mapa-eskwela sa akong ginikanan tungod kay wa mi kwarta. Apan sa kahigayunan nga gihatag kanako sa among eskwelahan tungod sa mga grades nga akong gihatag nila nga perting tag-asa. Mao na nga maka-eskwela ko hangtod asa kutob nga kurso nga gusto nako. Mao nga wa sa gyud nako sugta o wala sa gyud nako hatagig chance si Lando nga magkakami. Milabay ang pila ka buwan, tuig ug nakahuman na gyud ko pag-eskwela sa college. Naara gihapon si Lando bisan dili mi uyab. Gipabatyag ra gihapon niya nako nga importante ko para niya. Permi ko niyang bisitahan sa balay. Permi ko niyang dadon sa pagpanuroy. Ug usa ka adlaw nakigistorya nako si Lando. Jane, abi nimo subo kay ko nga ipaybalo nimo nga usaon niya nining mga adlaw. Dili na ta ka mabisitahan diri. Dili na ti ka malaag. Ngano man di ay? Asa man ka moadto? Pangutana pa nako niya. Gibalhin manggod ko sa among kurman. Adto ko no ko ma-assign sa Cagayan. Kaya na ako namida kong project dito. Mao ba? Matod pa na ako. Nag-uulbay ako sa iyang gisulti, DJA, pero wala na ako gipahalata. Kaya syempre, dili pagod kami. Unya, dili na di ka mo balik din
pangutana pa nako niya. Oh, mubalik uy. Inig ka human sa among kontrata dito. Naabaya diri ang akong mahal. Matod pa niya nga ni pahiyom nga mitubag sa akong pangutana. Basta baya, Jenny. Ayaw baya gud pangitaglain ha. Pabuta baya gud ko ha. Kay ako, magtigom gud ko. Para kung magminyo na ta, dili ka maulawan ako kay naamang kay ba nga construction worker. Pero nagtigom man ko para sa atong ugma. Di ba? Ang matag isulti ni Lando DGA makapa tando gayud sa akong kasing-kasing. Makaingon ko nga mas nindot pag yun unta ako naka-eskwela siya. Kay mas layo pag yun unta ang iyang malambot or ang iyang maabot. Milabay ang usa ka semana gikan sa mong panagsulti ni Lando, wala na gyud mi nag-abot. Kay siguro milarga na siya sa Cagayan para dito na i-assign. Ako na lang isa ang moadto sa eskwelahan. Kay naaman mi board exam atong panahon na. Gisungog ko sa akong mga classmate nga asa naman kuno tong akong uyab. Matod ko pa nga wa man gud ko'y uyab, di man to nako uyab. Amigo ra to nako, matod ko pa. Pero gibati bay ako og kamingaw sa matag panahon nga padong nakong muuli. Kay naanad nako nga ihatod ko ni Lando padong sa amua. Apan sa dili pa mi mulahos sa pag-uli, muhapit una mi sa baybayon aron magistorya sa mi kadiyot. Kay kuno pangpawa sa iyang kakapoy. Kay ako baya kuno ang tambal sa iyang kakapoy kung gikan siya sa trabaho. Ug tuod man nakapasar ko sa among board exam nga gihimo sa eskwelahan. Ug naapoy agency nga mi saad nga kung desidido ko tabangan ko nga makatrabaho. Wala dayon ako palabya ang oportunidad nga makatrabaho ko. Ako dayon kining lihok aron sa ingon makatabang nako sa akong pamilya. Niadtong panahon na wala pa nauso ang cellphone. Wala pa nauso ang Facebook. Silbi ang nauso pa lang sa una kay ang suwat. Nakahibaluman ko kung asa ang address ni Lando sa Cagayan. Mauto nga ako dahil siyang ipadalag sulat. Ug matod ko pa nga bay nakapasar ko ug gisaaran ko sa among eskwelahan nga naa ako ni agency nga may pasalig. Kung gusto na ko nga musod nagtrabaho, makatrabaho na dayon ko inighuman. Nangumusta ko niya sa akong sulat. Akong giingnan nga, uy, kumusta naman ka na? Miss naraban ako ang atong laag-laag. Kanus amang ka mabalik, mayintag makabalik na ka diri sa dili pa ko makalarga. Pila ka adlaw ang milabay, gibasla na po dayon ni Lando ang akong sulat. Jean, mularga di ay ka? Malayo gid ay ka nako. Mubalos gid ay ka sa akong pagbiya nimo. Mauna nga wala gyud nako matubag ang mga pangutana nga gipangutana nako ni Lando sa iyang sulat. Hinuon nipadala ko niya og sulat og niingon nga kung kita gyud ug makahuwat ka nako puhon sa akong pagbalik. Magkakita gyud. Ayaw lang kabalaka. Kay dili ug dili gud ko mangita og lain. Trabaho ang ako didto.
Ug tuod man DGA, nakalarga gid ko sa gawas sa nasod. Ug sa akong paglarga, wala pa gyud nabalosin ni Lando ang akong gisulat niya. Kabahin sa akong pag-ingon niya nga kung kami gyud makahuwat gyud ang panahon. Okay raman sad ang akong trabaho. Super enjoy raman sad ko. Nagplano ko nga mupadala ko og suwat sa Pilipinas. Og si Lando gyudayon ang una nga akong nahuna-hunaan nga padalaan sa akong sulat. Ako siyang gisumbungan sa akong sulat nga okay kaayo ang akong kahimtang diri. Walay problema og aduna gyud panahon nga mahinumduman ako ang among mga laag-laag sa diha pa ko sa Pinas. Ako dayon kining gi-email ngadto niya. Og mibalos siya sa pag-ingon nga dugaya pud nimong nakasuwat oy. Matod pa sa sulat nga naabot nako kay mao man na iyang reply. Grabe naman sad ka. Sobra gid ka isa ka tuig diya sa gawas sa nasod una ka nakasulat. Pero sige lang. Malipayon sad ko nga ipahibalo nimo nga naka-eskwela ko sa TISDA. Ug usaon niya nining mga adlaw. Makalarga na sad ko. Gihuwat na lang nako ang akong insito. Matod pa niya sa iyang reply. Nakapahiyom gid ko sa iyang reply. Og nalipay ko para niya. Kay abi bagday nako magpabilin na siya sa usa ka trabahoan nga wala gyud saktong income. Apan sa kaluoy sa Ginoo, gitabangan po niya si Lando. Mi reply ko niya, o gapas siyang giingnan sa kong reply nga, sige lang, paninguha lang yun, o pagbinuutan lang sa imong trabaho. Malay nimo, mao na hinungdan nga mudato na pod ka sa kauhayan. So good adto. Wala na ko'y balita kung asa na si Lando, DGA. Milabay ang duha ka tuig sa kong kontrata sa gawas, miuli ko. Pag-abot na ko sa Pinas, nangumusta dayon ko sa akong mga kaila kung kumusta na sila, kung naa pa ba sila ibalita ni Lando. Si Mama miingon ako nga, nakalarga na ko no si Lando, mga isa ka tuig na ang milabay. O gani, nakapatindog na kuno og kaugalingong balay gikan dito sa iyang sweldo. Nagpabarog kuno kini og kaugalingong balay kilid sa baybayon. Matod ko pa nga yahaya ko di ay. Nakapundar naman dayon. Year 2011, nakapalit ko og cellphone. Naghimo ko og FB account o gitry na ko pagpangita ang pangalan ni Lando. Ug tuod man, nakit-an gyud nako ang iyang pangalan sa FB. Ako dayon kining gi-add. Una siyang mi-chat nako og miingon nga, Jean, ikaw na ni? Kagwapa gud di ay nimo. Abi kay naka-abroad ka ni gwapa kag samot. Ako siyang gi-replyan nga, gibulan na sad ko nimo. Abi kay nanguyabang kan ako. May reply siya nako nga dili na gid ni mauso ang sulat-sulat ani. Kay naa naman tay mga cellphone. Asa naman day karon? Matod pa niya sa iyang chat. Ako siyang gi-replyan nga naa na ko diri sa Pinas. Kay nahuman naman akong kontrata diya sa gawas sa nasod.
Mo di ay. Ayaw lang kabalaka kay ug mahuman akong kontrata dire mo uli ko diha kay magpakasal na ta. Matod pa niya. Kadali good. Kuya, wag di ay nimo, wapagani ka ng uyab. Magpakasal na dayon? May katawa siya sa iyang reply, ni send siya og smile, sticker din ako. May balos pod ko, gisindan pod nako siya og sticker nga naka-smile. Abi nimo, dugay pod bayang panahon nga wala ta nag-abot ay. Gikan sa imong paglarga, hangtod na sa akong paglarga, wala kita magkita. Silbi, sulat lang nimo, sulat nako, mao'y nagbaslanay. Perting dugaya, di pareha karon nga makareply nako nimo. Dili pa maabutan og 10 minutes, maabot na. Matod pa niya nako, DJA nga, nakig-chat siya ag maayo nako. Hapit yun mausa kagabi nga nagreplyan na iming duha. Ug halos wala na liga na matulog kay nagkalingaw naman og chat. Basta baya, inigbalik na ko diha. Magpakasal kita ha? Ganda man narabati kag palasyo. Kilid sa baybayon nga kung diin adto ta mag-abot sa una, adto ta dito magtambay. Ako siyang giingnan nga, sige ba? Basta inigbalik ni mo diri, panguyab sa nako. Kaya di ka manguyab nako, di masad ko magpakasal ni mo, kaya babay ka nang uyab. Happy na kayo ko karon nga nagsige may replyan na duha. Sa una, murag wala pa ko'y plano nga makigrelasyon. Apan tungod nasaksihan man ako ang kabuotan ni Lando. Nasaksihan gid nako kung unsa siya kamatinud-anon. Mao nga wa ko magduha-duha nga siya ang akong gipili nga hatagan sa ako ang gugma. Milabay ang pila ka bulan na uli na si Lando gikan sa iyang gitrabahoan sa abroad. Nag-abot ming duha o gigakos ko niya kaysa kadugay ko no sa panahon nga wala mi mag-abot. Iyara ko nung gitigo mangyang kamingaw nga kung huna-hunaon murag mubuto na gid kuno iyang dughan sa kamingaw. Ang pinakaganahan gid nako ni Lando kay kanang kusog siya mang bula. Bula nga dati nood. Ug abi nimo DJA nya tong tungura wa gid ko kapugong sa kong kaugalingon nakahilak gid ko. Kay bisan pa man nga grabe kaayo ang akong gipakitang disgusto sa iya sa una, apan sa gihapon nakaako pa siya sa pagpaabot nako. Kay matod pa niya tinuod kuno nga gugma. Bisan pa kunog abugon siya ug makadaghan. Apan ang iyang tinuod kuno nga gugma dili gid niya kini wadon kay mao gid kini ang iyang gibati para nako. Nagpakasal ming duha human nga gisugot nako siya. Og wala na may plano nga mo abroad pa. Kay sakto na daw nga mong tinigom og magnegosyo na lang mi. Nagpatindog ko og usa ka karinderya dito sa napalit namong lote sa syudad. Sa kaluoy sa Ginoo, mi okay raman sad ang among negosyo. Nagpatindog usab siya og shop nga para dito i-repair ang mga sakyanan. Ug siya mao ni manage. Buutan kaayo si Lando. Matinud-anon ug ako ra gyud ang naginusarang babae sa iyang kinabuhi.
Gigasahan kami og duha ka anak, babay ug lalaki. Lalaki ang kamagulangan, babay ang kamanghura namo. Year 2019, nakalitan na lang ko sa gipakitang kausaba ni Lando. Tungod pirmi na lang kining nagluya. Ug kung akong pangutan-on dayog ingon nga wala ra kuno. Kapoy lang kuno siya sa trabaho. Ako siyang giingnan nga naamang kay mga trabahante sa imong shop. Nganong dili naman lang kamo pahuway aron sa ingon mawa ang gibati mong kaluya. Mintras may kusog pa ko, Jane. Dili ko muundang pagtrabaho. Kay gisaad bayan ako nimo. Nga bisag unsay mahitabo buhaton nako ang tanan. Aron maipakita lang nako nimo nga malipayon ka uban ako. Tungod kinaninguha man ko para nimo. Matud pa niya nako. Kay ngano? Dili ba di ay ko malipayon karon sa imong gipakita? Wala ba day ko malipay sa imong tan-aw? Jenny, bisan unsa pay mahitabo. Dili gyud nako pasagdan ang atong trabaho. Kung nakahibaw na baya ka kung asa ko nagsugod, ha? Tanan buhaton ako para ninyo sa akong duha ka anak. Tungod gihigugma ko ikaw, bosa. Buhaton o buhaton ko gayud ang imong gisaad. Tuod man, padayon nagtrabaho, si Lando. Wala gyud kini magpapugong, kay mas gusto man gyud niya nga motrabaho. Milabay ang pila ka buwan, nag-anam na gyud siya kaluya. Ako siyang giingnan nga di na ni maayo. Kinahanglan na magpa-check up tag doktor. Niingon siya nako nga dili na kinahanglan oy. Kay kung naalang ka sa kong tupad, mawa naman ning gibati na akong kaluya. Ikaw baya ang akong kusog, matud pa niya. Pero sa akong paminaw dili na gyud to normal. Nga kaluya ang iyang gibati. Ako siyang giingnan nga magpa-check up na lang gyud ta. Usa ka adlaw nisod ko sa among kwarto ug nakita nako nga naay mga papel sa iyang lamisa. Samtang natuog siya ako kining gitan-aw. Ug dito nakita nako nga gikan kini sa doktor nga mga papel. Ug naapagani kini mga resita sa tambal. Nakita na ako kung unsa ang sakit sa akong bana. Maudi ay nga dili na siya magpadag ospital. Kaya nakahibaw naman di siya nga dili na siya magdugay sa iyang sakit. Doon ay sakit-sakit niya nga akong bana, DJA. Og nagsugod lang daw kini sa dihang nagtrabaho siya sa construction. Ug tungod kay kulang sa kwarta, napasagdaan kini. Hangtod nga misanay ang maong sakit ug mismo ang isa niya ka kidney na damage na pod. Pwerte ang akong hilak adtong panahon na. Kay nganong wala gid ko niya sultihi sa tanan. Wala ko makahibaw sa kamatuoran nga gidala-dala ra day niya kini. Sa pag-abroad niya, hangtod nga nakauli. Sa pagmata niya, ako siyang giistorya.
Akong giingnan nga lain kayo ka kay dili man ka mosulti nimo. Dili ka mosulti na ng imong problema. Mingon siya nga okay raman ko no. Kay total makita lang ko no niya nga malipayon ko. Apan pinataas na ang akong tingog nga mitubag niya nga nakaibaw ba ka? Nga ikaw ang importante, dili ang imong kwarta. Kinakahibalo manggid ko nga matinud-anon ka. Apan gipugong-pugungan nanti ka sa una, tugod nag-eskwela pa ko. Apan nasayod ko kung unsa ko nimo ka pinangga. Busa dili ko musugot nga mawa ka. Gigakos lang ko niya, samtang naghilak ako. Og nihilak na pod siya. At least kuno, kung mawa siya sa kong kiliran. Ang importante, nga nakahibaw ko nga mahal ko niya. Ug natuman niya ang iyang obligasyon diri namo sa duha niya ka anak. Sige paghihapon ang iyang trabaho bisan pa sa iyang gipaminaw sa lawas. Ako na siyang giingnan nga ayaw nagtrabaho. Kaya ati mano na tika. Total na may mga tao niya nga makasalo sa iyang trabaho. January, nagpa-ospital mi. Kay dili gid ko niya maantos ang kasakit nga iyang gipaminaw. Nga mura gid kuno o gihiwa ang kinatibuk-an niyang lawas. Gitusukan siya og pangpakalma sa doktor. Tungod wala namang gitambal nga makaayo niya. Sulo pangpakalma na lang sa sakit ang ihatag niya. Naluoy kay ko sa kumbana ni atong panahona DJA. Nga nag-antos. Apan sa gihapon, bisan sa iyang mga pag-antos, mahimo pa niyang mupahiyom. Kay naalagi ko no kung nga makapaumpaw sa gibati niyang kasakit. Bisag ang tinuod, pinugos. Ako gani siyang giingnan nga, grabe ka. Grabe gud ka. Kay bisag sakit na, wala ra gihapon para nimo. February 14, Valentine's Day. Anniversary namo. Nagpaluto siya og daghan. Gipang-imbitar niya ang mga bisita nga mga kaila ra pud namo. Sila ni mama, akong papa ug akong mga igsoon ug ang tanan nga mga barkada nga duol kaayo namo. Matud pa niya nga sa katapusan ko nung higayon nga magsaulog mi sa among anniversary nga naa siya. Iya ko nung himuong malipayon ang maong adlaw. Kay mauna lang kuno ang anniversary nga magkakuyog mi. Ako ba siyang gibadlo nga ayaw ana kay nangayo man ka og sayong kamatayon. Nga malay kuno namo ug usa nining mga adlaw mawa siya matud pa niya. Mao nga iya ko nung sulito ng adlaw nga malig-on pa siya, nga makabarog pa siya, ug mamahimo pa niya ang paglihok-lihok. Nahuman ang among parte-parte niya tong higayuna.
Nakigistorya siya nako og mingon, Jane, unsa gid ko nimo kamahal. Ako siyang gitubag nga sobra pa sa akong kinabuhi. Kay bisag na ako sa layo, ikaw lang gyud ang akong ginahuna. Ug wa gyud ko mangita og lain. Ni pagdawat sa mga nanguyab nako wala, kay ikaw ra gyud. Salamat ha. Matud pa niya nga miinanay na pagtuo ang luha sa iyang mga mata. Ug wala na ko ayaw pasagdi ang mga anak ha, nato. Kay bisan pa og mawa man ko ninyo, apan malipayon ko. Kay ikaw ang nahimo na kong asawa. Ug gitagaan patag duha ka anak ang mga buutan sad. Mahinadlokon sa Dios. Ampingi sila. Kay sila ang bunga sa atong duha ka gugma. Nanuguntugo naman ka, wa pa manggani ka mo biya. Magandam pagani ko sa imong mga dadonon, imong mga bagahe. Joke panako dito niya aron mo pahiyom siya apan wala gyud. Seryoso gyud siya nga nakigsulti nako. Bisag pahiyom, wa gyud niya buhi. Isaan nako nga dili gyud nimo pasagdan ang atong mga anak. Mubiya man ko ninyo. Apan ania ka mo diri sa kong dughan. Malipay ko nga mubiya. Tungod na kahibalo man ko nga nahimutang namo. Pinangga kakayo nako, Jane. Bisag unsay mahitabo, ikaw ra gyud ang naginusarang babae sa akong kinabuhi. Mito na po ang akong luha at tong mga panahona, ug ako na lang siyang gigakos. Wala lang ko nagigsupak yun niya. Kay daghan naman kay siyang seryoso nga gipangsulti. Naghinila kay ming duha ug sa dihang nakatuog nami sayo sa buntag nibangon siya. Iya kong gipukaw kay adlaw man kunong Domingo. Manimba ko numi. Ako siyang gitumanan. Misimba mi, puyog ang mga bata. Malipayon kayo mi. Gani, nagpicture-picture pa mi sa dihang nangaon mi sa gawas, uban ang among mga anak. Smiling kayo siya niya itong panahona, ug muragway gibati sa lawas. Bisag nasayod gud ko, nga para niya lisod na kayo ang iyang paglihok-lihok. Apan iyang giantos, lamang makauban mi nga iyang pamilya sa banding nga iyang gihimo. Daghan kayo siya gipamalit. Halos mapuno na ang among sakyanan sa iyang gipangpalit. Matod pa niya nga namalit ko no siyang mga dadonon kay mo abroad na siya. Ako laina ni mo oy. Imo gid ay ming biyaan mo abroad gid ay ka. Ang mga bata nang hilak na. Kay ingon ko no iyang daddy dili na ko no mo abroad. Pero ma-abroad pa di ay. Apan wala masayod ang mga bata kung unsay buot ipasabot sa ilang amahan. Dili mo sugot ang ilang amahan nga sultihan ang mga bata kung unsa nga abroad ang gipasabot niini. Ako igo na lang ko sa paghilom. Niduko na lang ko aron dili makita sa akong mga anak nga nihilak na pud ko. Pag-abot namo sa balay gikan minisimba, nag-shopping, nihangyo nako si Lando nga matulog sa kuno siya. Kay kapoy kuno kayo yang lawas sa among lakaw.
Kaning kamagulangan akong anak kay duol kayo sa amahan, mihangyo nga pa. Pwede tupad lang ko nimo. Misugot ra pud ang amahan ug nagkuyog ang duha sa kwarto. Sawa pa kini matulog. Halos mapuno sa kasaba ang kwarto. Kay tungod sa amahan ug anak nga nagtabi. Pagkahuman nahilom na. Nakatuog na siguro. Samtang akong gipahimutang ang among mga pinalit. Og naghikay na lang pud ko para panihapon. Gilutoan ako si Lando sa iyang paborito nga kalderita. Og pagkahuman, ako siyang gipukaw aron manihapon nami. Nibangon siya og miingon nga karong kaadlawon mo largan ako. Iandam nang ako mga dadunon ha. Magdala kog tambal kay aron dili ko masakit. Magdala pod ko og litrato nimo kay aron dili ko mingaon. Nya, sulatan pod ti ka ha. Ug daan ako didto. Wala na lang nako tagday nga gipang sulti. Tungod nakahibalo ko nga mibati na pod siya kasakit sa iyang lawas. Mauto nga ako na lang siyang gipasagdan. Nikuha na lang kog pagkaon sa kusina ug ako na lang gidala sa kwarto aron makakaon siya. Mikaon siya og miingon nga salamat ha. Kay una ko mularga gilutuan man ko nimo og paborito nako. Mihila ko sa pagkadungog nako siyang gisulti ug mingon ko lainan nimo eh. Ayola sa lagi tayo sigot ana kay dili pa na masugot ang Ginoo nga mularga ka. Sa wala pa mi matulog, giandamdaan niya ang giingon kunuhay niya nga mga dadunon. Gitupad niya ang akong litrato sa dihang may graduate ko sa college. Ang gitupad po niya ang litrato sa dihang nakapasar siya sa pag-eskwela niya sa TISDA. Say gayon nga nakita na ako sa akong bana katong higayon na nga iyang giandam ang iyang kunuhay mga dadunon. Igo na lang ko sa pagpato sa akong luha ug ako'y nasulti. Kay nakahibaw ko nga siya may nasayod kung asa siya padong. Kung unsay mahitabo, ako na lang gipasagdaan, DGA. Naluoy ba yaon ta ko? Pero unsaon man ako. Nga kung panahon nga kuhaon na siya namo, kuhaon man gid siya. Mihigda nami o gigakos ko niya. Ingon siya nga, ayaw pasagdi ang mga bata ha, kay mularga na raba ko ugma. Alas 4 akong flight, ingon pa niya. Grabe. Giurasan pa niya ang iyang pagbiya namo. Pagbiya nga wanay pagbalik. Ako siyang giingnan nga dili na bagyo di ay pwede nga atong i-extend ang imong visa. Dili ba di pwede nga atong i-continue nga sa sunod tuig ug sa sunod tuig pagyud. Apan miingon siya nga
dili na kuno kay importante kuno ang matagotlo. Sao naman lang kuno kundi siya makalarga. Dili kuno may makakwarta. Wala kuno makaon ang mga bata. Wala ikapalit o gamit. Ako na lang gigakos akong bana og ako na siyang giingnan nga sige. Mga tog na lang ta. Kay mularga naman kakarong alas 4. Mubangon na lang pod ko alas 3 para andaman kag pamahaw. Sa pagmata nako, gituman gid nako akong gisaad niya nga mubangon ko alas 3 DGA. Giandaman ako siya siyang paboritong pamahaw. Piniritong itlog nga may kapares nga sinangag nga kanon. Dayon ang paborito niyang kape. Ako siyang gipukaw. Ingon siya nga unsa na day oras. Akong giingnan nga alas 3 pa lang sa kadlawon. Ya, alas 4 magkahay mong biyahe. Pakanon lang tikadaan para dili ka mapasmo kung dugay kang makaabot sa mga tuan. Sabay ito ang akong mga luha. Ikaon siya og pagkahuman mingon siya nga salamat ha. Salamat kay yandaman gid ko nimo pamahaw. Ang mga bata ayaw bayag pasagdi. Pagkahuman nga nikaon siya nagtabi ming duha. Miingon ko nga dili na bagid nimo kaya. Mingon siya nga kaya kaya kayo. Pero ang panahon sa kong paglarga di manggod mapugnan matud pa niya. Pero ako siyang giingnan nga kung ikaw makaya nimo nga malayo namo pero kami dili kaya. Apan kung dili na nimo kaya nga makig-uban namo. Sige. Padayon lang. Kay andam rami sa pagsabot nimo. Miadto pa siya sa kwarto sa duha na mo kanak DGA. Gihagkan niya ang mga bata o giyang giingnan ng pagbinuotan gyud kamo sa inyong mami. Sabay sa pagkakos niya sa among duha kanak, mingon kini nga ang akong pagpalayo dili tungod nga biyaan ta mo. Kung dili aron pagtuman sa akong gisaad ninyo nga kaayuhan.
Kana ganing gipakita niya nga mularga siya dili kay aron mupalayo namo nga wa na gyud pagbalik kun dili panginabuhi ra gyapon ang nasud sa iyang hunahuna. Pagkahuman migakos siya nako og mingon nga adto na ko ha. Ayaw baya pasagdi ang mga bata. Palita ang unsay gusto nila nga imong ihatag. Ayaw gid sila balibari kung kaya man lang. Pangga ang mga bata. Pagkahuman nangagda siya nako nga matulog ko numigbalik. Kay total 30 minutes pa lang. Gikan milabay ang alas 3. Napakon siya 30 minutes para makauban ko sa pagkatog. Kay iniglarga na ko niya, dili na ko nami magkakuyog. Alas 6 na kong nakamata. Ug sa pagmata nako, nakabantay na lang ko nga bugnaw na kaayo ang iyang bukton nga nagakos nako. Wala na siya. Milarga na gyud. Igo na lang ko sa pagpanghupaw niya itong panahon na. Kami abroad naman ang akong bana. Abroad nga wa na pagbalik. Pagkahibalo sa mga bata nga wala na ilang daddy. Nang hilak yun eh. Kaya matod pa nila, nagdamgo ko no sila nga misakay na sa aeroplano ilang daddy. Akong gignan nga, bitaw, milarga na siya. Pagkahuman, akong gisudong og maayo ang wa na kinabuhi na kung bana nga natog. Mura ra gyud siya natog DJA ni atong panahon na. Kana ganing matog nga normal ra gid kay mong pagtan-aw niya. Ako siyang gingnan nga sige lang kay ang imong giandam nga mga dad-uno nadala naman gid nimo. Mosulat lang niya ako nimo ha. Isa ka bulan gikan nga nalubong ang akong bana, nagpandemic. Tugod ining COVID-19. Apan sa gihapon wala man mi naglisod. Kay bisan pa man nga nagsira ang akong karinderya nga akong gi-open sa syudad tungod sa pandemic. Ana pa man gihapon ang shop nga gibilin sa akong namatay nga bana. Nga may gikuhaan na mong panginabuhian. Kay kaluoy sa Ginoo, daghan magmanga suki ang akong bana didto nga magpaayo. O magpa-repair sa ilang mga sakyanan nga guba na. Ug tungod kay ilado man ang akong bana, halos tanan nga mga kailan niya nga naisakyanan didto na muadto kung naay-diferensya ang ilang mga sakyanan. Bago pa lang nag 1 year gikan sa paggawa sa akong pinanggang bana DJA.
Marso 14 man siya ni biya namo. Ug anam-anam naman akong nadawat ang kamatuoran nga wa na gyud siya. Gihatagan na lang nako karog focus ang akong mga anak aron sa ingon maatiman gyud nako sila sigon sa akong gisaad sa akong bana sa wa pa kini mo biya namo. Nagpasalamat ko sa Ginoo kay gitagaan ko ni agbana nga mao si Lando nga buotan masinabuton og dili gid mi niya mahimong pasagdan bisan pa man sa katapusan sa iyang kinabuhi. Wala gyud sa nga nahimo nako ang akong bana tungod buutan kini. DJE diri na lang kutob. Ug daghan kayong salamat kung ugaling mabasa nimo. Kining akong gi-share nimo nga kaagi sa kinabuhi gikan sa akong unang gugma ug hangtod sa katapusan nga siya ra gyud. Daghang salamat sa pagtagad nining akong kaagi. Ang nagpada Jeannie. Grabe kasakit ang kaagi ni Ate Jeannie, mga friends. Pero believe ko niya kay nakaya man niya nga padako ng iyang mga anak almost nga 1 year pa lang gikan nga namatay ang iyang bana. Kung sa ato sigurong kabahin lisod no. Kinaanad ka na nga happy mo pirmi, nya mo kalitlag kawa. Ay bisag ako gani nga nagsaysay sa tanan. Luha to the max manggid. Hasta gani akong sipon ito na. Apan sa gihapon, salamat kayo tiha kay imong gi-share ang imong kinabuhi bisan pag tinuod wala ka nagpa-ila og taga-asa gyud ka. Wala ka naghatag og address. Pansalamat. Salamat sa imong gi-share nga tinuod nga kinabuhi diri sa Marbais channel. Bisan pa man nga blind lang ning inyong ubos nga alagad, blind bitaw. Apan gisaligan ko ninyo. Daghan kayong salamat og sige lang. Ampo lang gid sa Ginoo nga makayana na nimo te makapadayon ka sa unahan. Total naaman ang imong mga anak nga imong inspirasyon. Kay gibinlan man ka og handumanan sa imong bana nga si Lando nga tuwa na mi abroad nga way pagbalik. Pansa gihapon ang gugma nga iyang gisaad nimo iya man gyung napakita nimo. Kung unsa iyang gisaad nimo sa dili pa mo uyab hangtod nga karon nagkauban mo, hangtod nga mibiya siya nimo. Iya mang natuman. Og nindot pa kay may duha ka handumanan. Kaya mo kanta ka kuha handumanan with Larry Kihoy. No, so daghan kayong salamat. O kung kinsa man katong naay mga kaagi sa kinabuhi nga inyo gustong malimtan, ganahan ninyong i-share. Hawla, i-share na. I-share na sa Ariel Mar Iscaro sa Messenger. Messenger bitaw, mukatawa ba yung dagoy, oy? Kay ato na po nang hatagan og kinabuhi, ato nang saluhan, dili kaon ha. Daghan kayong salamat sa naminaw, dili mitanaw. Naminaw sa ang kinabuhi ni Jod
Si Jude lahi po to iya hapon. Kani lahi po ni. Pero sige lang. Basi di iPhone po ho na ay makashare na to ungo-ungo. Ungo-ungo. Okay? Sa mga dunay i-advise ni Ate Jeannie. Jeannie ba? Jeannie. Basta Jeannie. Ipadala lang na ninyo diri. Comment lang mo sa ubos. Aning atong video. Video ba ni? Shout out una tano. Shout out kang Jan Sabati Heart Official. Nagkadaghan ra bang yang viewers sa yang mga kanta nga gipang upload. Guwapo man gud na siya god. O paki-subscribe po ninyo ang SHP Official. O ang Jump Cyrex channel. Kanong Jump man? Jump Cyrex channel di ay. O ang Amelin Bastasa. O ang Arvin Blind Vlog. O sa atong friend nga naa sa Indonesia, no? Bahala na lang og mga Bisaya ning ato kay alam nyo naman na pag magbabasa tayo ng Tagalog ay mahihirapan tayo sa kalisod. Okay, so diri na lang ato na pong siraduhan kining atong Mar Baez channel. Basa sa sulat ug kinabuhi gikan ni DJ A. Ang gwapo pero macho. Daghang salamat ug mayong adlaw kanatong tanan. Mayong gabi. Kung sikin sa mga katong ganahan mo share sa ilang mga problema, sige na. I-type na ninyo o ipadala na diri sa Ariel Mar Iscaro sa Messenger. Para sa sunod, ang inyo na pong kaagi ang basahon sa Mar Baez channel sa YouTube. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan.